Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Aduna gihapoy Pasko alang sa mga Taclobanon bisan pa sa pag-igo sa bagyong Yolanda sa syudad. Nagsugod na ang Pasko Fiesta sa Davao City. Sa Kabisayan, natala ang labing dako nga pag-us-os sa Public Satisfaction Rating sa Aquino Administration. O gihimo karon sa Zamboanga City ang summit pagpahiuli sa turismo sa rehiyon. Karong 15 dias na lang, Pasko na, matod sa mga Taclobanon, aduna gihapoy Pasko alang kanila bisan pa sa dakong trahedya nga miigo sa dakbayan. Si Wilmark Amazona adunay pag-asoy niini. Wilmark? Mencho, bisan sa kadako sa trahedya nga miigo kanamo diri sa Tacloban City, padayon ang pagsaulog sa mga Taclobanon sa Pasko. Matod sa Social Communication Officer sa Palo Archdiocese, Father Amadeo Albero, ang Pasko maoy maghatag og paglaom sa katawhan ug sa tanang biktima sa bagyong Yolanda uban ang giya ni Jesucristo. Gibutyag ni Father Albero nga atol sa meeting sa tanang parish priest ubos sa Archdiocese na hukman nga ipahigayon ang simbang gabi sa naandang oras alas 4 sa kaadlawon. Kinibisan pa man sa gipatumang curfew sa mga dapit nga naigo sa Typhoon Yolanda. Gani giklaro ni Police Chief Senior Superintendent Henry Losanias nga magpabilin ang curfew. Pag-isa sa espiritu sa katawhan, dayan-dayan karon ang mga Christmas lanterns sa matag kanto sa Santo Niño Church, isip simbolo sa paglaom. Gilauman ni Father Albero nga sama sa mga misa sa tanang simbahan sa Tacloban, ang simbang gabi gipaabot sa tambungan sa katawhan sugod karong Disyembre 16. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Gibutyag sa Department of Social Welfare and Development nga wala silang naandam nga Noche Buena pa karong Pasko alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Matod ni Social Welfare Secretary Dinky Soliman, limitado ang budget sa gobyerno ug ang pag-apod-apod og relief goods ang priority sa gobyerno. Pagkakaron, sobra 1 million food packs na ang nahatag ngadto sa mga apektado sa bagyo. Mihangyo ang DSWD ngadto sa mga pribadong grupo nga kung buot nilang mohatag og Noche Buena pack, andam silang mutabang sa pagdawat o pag-apod-apod niini ngadto sa mga nabagyuhan. Giplano sa lokal nga kagamahanan sa Tacloban nga tabangan ang mga negosyo sa syudad pinaagi sa posibleng paghatag og tax amnesty alang sa mga negosyante kinsa aduna pay bayran ng local taxes. Gisusi karon sa city government nga tangtangon ang buwis sa mga negosyante. Gihuna-huna sab sa lokal nga kagamhanan ang paghimo og payment scheme nga dili lisod alang sa cash flow sa mga negosyo sa syudad. Gipaabot sab nga dili una pausbawan sa city government ang mga bayranan sa pagkolekta sa basura o ubang local taxes sulod sa usa ka tuig. Gipirmahan na kagabi ni Presidente Aquino ang memorandum order nga nagtudlo kang kanhi Senador Panfilo Lacson isip rehabilitation czar. Matod ni Presidential Communications Operations Office Secretary Sunny Coloma nga gipaabot nga mutambong si Lacson sa cabinet meeting karong hapon aron hisgutan ang rehabilitation plans alang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Lakip sab sa hisgutan ang mga proyekto nga himuon ngadto sa mga apektadong lugar ug ang mga plano ni Lacson alang sa paghuman sa rebuilding efforts hangtod sa 2016. Dugang ni Coloma, nalipay si Lacson sa suportang iyang nadawat. Sigo ni Coloma, mamahimo sab magpatabang si Lacson gikan sa mga nagkalain-laing ahensya aron mapadali ang rehabilitation effort sa kagamhanan ngadto sa mga apektado sa kalamidad. Nadugangan og 12 ka mga tawo ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Tanan pulos gikan sa probinsya sa Capiz. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ana-ana sa 5,936 ang namatay tungod sa bagyo.
Kapin 27,000 na ang samdan ug anaa sa halos 1,800 ang missing. Misa kasab sa sobra 2.6 million ka mga pamilya ug sobra 12.3 million ka mga tao ang apektado tungod sa bagyo. Samtang anaa sa sobra 35 billion pesos ang danyo sa infrastructure ug agriculture tungod sa bagyong Yolanda. Mo-install ang pag-asa og 5 ka weather radar sa tibuok nasod sunod tuig. Ang dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Manchu, human nangaguba ang mga weather forecasting equipment dinhi sa Kabisayan tungod sa bagyong Yolanda. Nagplano ang pag-asa sa pagdugang og 5 ka weather surveillance Doppler radar sa mga strategic area sa tibuok nasod aron mas tukma ang pagsubay sa lokasyon o dagan sa bagyo. Gibutyag ni OIC Chief sa pag-asa Mactan Alfredo Kiblat nga dili na kaayo accurate ang ilang pag-track sa bagyo, ilabi na gikan sa Pacific Ocean tungod sa wa pagihapon na ayo ang weather radar dito sa Giwan, Samar nga unang giagian sa bagyong Yolanda. Matud ni Kiblat nga gisaligan nila sa pagkakaron ang ilang meteorological satellite nga adunay 60% accuracy forecast sa pagmonitor sa bagyo nga mosulod sa Visayas gikan sa Pacific Ocean. Dugang ni Kiblat nga dili igo ang satellite sa pag-track sa saktong lokasyon sa bagyo. Tungod niini gipaningkamutan sa pag-asa nga madugagan og 5 ka weather radar sa tibuok nasod sunod tuig, 2 sa Palawan, usa sa Iloilo, Zamboanga ug Batanes. Kasamtangang adunay 8 ka mga functional weather radars ang pag-asa sa napo niini na instalar. Nagkantidad og 70 to 80 million pesos ang matag weather radar. Nilaro usab sa karon sa pag-asa Visayas sa pag-instalar og wave radars aron ma-detect usab ang storm surge. Mensyo matod sa pag-asa nga bisan pa man sa paglambo sa ilang mga equipment, mas importante gihapon matod ni Kiblat ang kooperasyon sa local government units og ang pagtuman sa katawhan kung adunay mga warning nga ipanghatag ang pag-asa. Mensyo. Daghang salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Girelease na daan sa Department of Budget and Management ang mga bonus sa mga government employees aron duna sila ikagasto sa mga nag-unang panginahanglan, ilabi na sa mga lugar nga naigo sa Yolanda. Girelease sa DBM ang 6.2 billion pesos alang sa Productivity Enhancement Incentive sa mga government employee. 5,000 pesos matag empleyado ang ihatag sa dili pa matapos ang tuig. Matod ni Budget Secretary Butch Abad, ilain og hatag ang maong incentive aron makatabang sa galastuhan sa mga government employee atol sa Pasko. Makabenepisyo sa bonus ang 1.2 million government employees lukop nasod. Gisusi sa Department of Health ang posible nga measles outbreak sa tipdas kun measles sa Kantahek sa lungsod sa Paranas, Samar. Mato ni DOH Eastern Visayas Director Jose Liacuna, 24 ka kaso sa giingong measles ang natala sa dapit. Dugang ni Liacuna, kuhaan og blood sample ang mga giingong nataptan sa measles. Pagkakaroon gisiguro sa DOH nga dili kakatap ang sakit sa kasikbit nga mga lugar. Gawas sa gikatahong 24 ka kaso sa Samar, duna sa gitahong 2 ka kaso sa Tipdas sa Tolosa, Leyte. Mipasalig si Lacuna nga kontroladong na nila ang sitwasyon o wala nay angay kabalakan ang mga residente sa Eastern Visayas. Gipabakunahan na sab sa DOH ang mga bata sa Eastern Visayas isip preventive measure. Migahin ang Philippine Health Insurance Corporation kung PhilHealth og 2 bilyones pesos alang sa medical needs sa mga survivors sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Mato ni PhilHealth President and Chief Executive Officer Alex Padilla, langkuban sa maong release ang pagpa-ospital sa tanang mga survivors sa bagyo, hasta sab ang mga dili miyembro sa PhilHealth. Apan giklaro sa PhilHealth nga makabenepisyo ra ang dili miyembro sa PhilHealth sa Eastern Visayas atul lang sa panahon sa kalamidad nga itino lang sab sa mga nalambigit nga ahensya. Dugang ni Padilla, punduhan sab sa budget ang pagpaayo sa mga ospital. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nasakmit ang mga kahoy nga illegal nga gipamutol sa Benguet. Ang detalye sa among pagbalik.
Nakasakmit ang Benguet Police ug mga lumber nga illegal nga gipangputol sa pipila ka lungsod sa lalawigan sa Benguet. Pinaagi sa joint operation sa PNP Benguet Provincial Police Office ug sa Department of Environment and Natural Resources, miabot sa kapin 2,000 ka board feet ang tanang nasakmit nga bag-ong ginabas nga lumber atol sa 8 ka dungan nga operation sa miaging semana. Mukabat sa kapin sa 53,000 pesos ang kantidad sa mga lumber. Lakip sa mga nakuhaan sa lumber ang mga lugar sa Sitio Mamuyod, Barangay Ambassador, lungsod sa Sablan, lungsod sa Atok, Bugias, Tuba, Batuan ug La Trinidad. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gibutsyag sa Department of Health Central Visayas nga naguba ang 52 ka health facility sa Northern Cebu tungod sa Yolanda. Sa Sunstar Super Balita, nakuhaan sa CCTV cameras ang giingong kawat sa relief goods sa Cebu Capital. Ug sa Cebu Daily News, gibutsyag ni Abuyog Leyte Mayor Bebo Traya nga dili makasalmot ang tribo Buyogan sa sinulog sunod bulan tungod sa bagyong Yolanda. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gipasiga na ang mga Christmas lights sa Davao City Hall. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, midangop ang Indian Embassy ngadto kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte aron magpatabang sa Indian national nga nakidnap. Sa Bandera Mindanao, gipakawalay sala sa korte ang tulo ka langyaw nga gidudahang miyembro sa Jemaah Islamia. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, giawhag sa Cagayan de Oro City Tourism Office ang investigasyon sa pagkawala sa historic marker sa Gaston Park. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, patay ang usa ka lalaki human siya gipusil sa Zamboanga City. Sa Mindanao Daily Caraga, dunay reward nga 50,000 pesos alang sa pagkasikop sa suspect sa pagpatay sa broadcaster sa Tandag City, Surigao del Sur. Ug sa Mindanao Daily Davao, gipasidunggan sa Civil Service Commission ang PhilHealth Digos City tungod sa maayong performance. Gipasiga na kagabi sa Davao City ang ilang mga Christmas lights sulod og palibot sa City Hall. Si Mayor Rodrigo Duterte mao mismo nangulo sa official lighting ceremony alang sa Pasko Fiesta sa Davao. Nagpasalamat si Duterte sa negosyanteng si James Gaisano tungod sa donation sa mga lighting fixtures. Dili unta gusto mo gasto ang mayor alang sa decorations ug lights taliwala sa nahitabo sa Kabisayan nunot sa bagyong Yolanda. Apan tungod sa kadaghan na sa donasyon gikan sa international community alang sa mga typhoon victims, mihukom ang mayor nga mugasto sa kwarta sa Davao alang sa mga Davaoenos. Doon na bagong ambulances ang Central 911, ang Medical Response Unit sa Davao City. Gi-turn over ni Mayor Rodrigo Duterte kagabi ang napulo ka bagong ambulances ngadto sa mga tinugyanan sa Central 911. Matag ambulance adunay life-saving machines ug nagkantidad ang matag ambulance og 2 million pesos. Mao kini ang muhulip sa mga karaang ambulances sa Central 911 nga i-assign na ngadto sa mga lagyong lugar. Ang Central 911 sa Davao City aduna na say kaugalingong Emergency Medical Services Unit, Urban Search and Rescue Unit, Fire Auxiliary Service Unit ug K9 Unit. Nagpatabang na kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang Indian Embassy sa gidagit nga Indian National sa Maguindanao. Si Ben Teshorna adunay detalye. Ben? Menchu, niadto pang Nobyembre gidagit dito sa Maguindanao ang Indian National nga si Krishan Singh Arora. Apan karon wala ni balita kabahin ni ini ug sa mga kidnappers. Tungod ni ini giduol sa Indian Embassy si Davao City Mayor Rodrigo Duterte aron luwas nga mabuhian sa mga kidnappers ang biktima. Gibatyag ni Mayor Duterte nga iyang gikatagbo ang Indian Charge d'Affaires to the Philippines niadtong Domingo. Mato ni Duterte na ngayo og grant sa mga kidnappers. Sa lungsod sa Parang sa Maguindanao, gidagit ang 54 anyos nga si Aurora. Buton taablihan ug balik ni Aurora ang usa ka plywood factory sa Barangay Sarmiento sa Parang. Dihang gidagit kini sa mga kidnappers kinsa nagpaila pang mga sundalo. Nanghangyo na og tabang gikan sa Aquino administration anak babae ni Aurora kinsa ato sa Canada aron maluwas ang biktima. Menchu. Daghang salamat Ben Teshorna reporting gikan Davao City.
Gitayog og magnitude 3.7 nga linog ang Surigao del Sur kaganinang buntag. Miigo ang linog alas 6:03 kaganinang buntag. Ang epicenter sa maong linog nahimutang Silangan sa Lingig, Surigao del Sur. 8 kilometers ang gilawmon sa linog og tectonic ang origin niini. Dili menos sa 250 ang naluwas gikan sa human trafficking karong tuiga tungod sa Action Line 1343. Gibutyag kini sa Commission on Filipino Overseas ato sa usa ka forum sa Cagayan de Oro City. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, ato sa talakayan sa PIA Forum dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, gibutyag ni Ariel Cruz sa Commission on Filipino Overseas nga dili menos sa 259 ka biktima sa human trafficking na luwas pinaagi sa Action Line 1343 hangtod sa third quarter karong tuiga. Ang 1343 Action Line usa ka telephone hotline nga nag-base sa Manila ug mudawat sa mga tawag kalabot sa human trafficking sulod sa 24 oras. Matud ni Cruz, sa 259 victims hangtod sa third quarter, 241 ang actual cases nga naatiman sa mga sakop sa Interagency Council Against Trafficking. 71 cases ang human trafficking, 66 cases ang illegal recruitment, ug 8 ang mail order bride cases. Sukad sa iyang inauguration niadtong 2011 hangtod sa July 31, miabot sa kapin 17,000 katawag ang nadawat sa 1343 Action Line. Kabahin ang pagbisita sa Commission on Filipino Overseas sa mga rehiyon sa nasod sa ilang annual community education program aron pag-abag sa mga prospective migrants pagdesisyon kalabot sa paglangyaw ngadto sa ubang nasod. Kini karon kalikayan nga mabiktima sa human trafficking. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Gikondena ni Malaybalay Bishop Jose Cabantan ang pagpatay sa tulo ka molupyo ug pagpasakit sa usa ka bata sa lungsod sa Talakag, Bukidnon niadtong December 1. Gihulagway ni Bishop Cabantan nga dili lang cold-blooded ang pagpamatay, pagpanghadlok sab kini ngadto sa katawhan. 30 ka armadong lalaki misulong sa sitio San Abel, Barangay Miarayon sa lungsod sa Talakag ug namusil sa mga biktima. Gitahok pa nga gihigtan ang siyam ka molupyo samtang gitapok ang katawhan sa plaza. Gipusil at tubangan sa katawhan ang duha ka biktima ug usa ka mabdos nga babay samtang naigo sa saag nga bala ang usa ka 5 anyos nga bata. Gipasangil sa militar ang pagpamatay ngadto sa New People's Army. Mihimo ang mga sundalo og healing session uban sa mga sakop sa Moro National Liberation Front Miswari Group isip kabahin sa pagsaulog sa Mindanao Week of Peace sa Lamitan City, Basilan. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Menjo, gipasugdahan ang dialogue o healing session sa 104th Infantry Brigade sa Army o sa mga partners niini dito sa Parang Basak, Lamitan City, Basilan Province, karong Bago. Diapilan kini sa mga dependents sa mga sakop sa MNLF Miswari Group. Tuyo sa healing session nga masabtan sa mga dependents ang katuyuan o tinuray nga nahitabo sa Zamboanga City. Matod pa ni 104th Infantry Brigade Commander Colonel Carlito Galvez, kinahanglan nga masayran sa MNLF dependents ang mga programa sa gamahanan. Atol sa healing session, gipasabot sa DNS organizers ang mga pagbaton sa kalinaw, dili lamang katungdanan sa kagamanan, lakip na sa tanang Pilipino. Yapod-apod usab atol sa mga dialogue o healing session ang pagkaon o cash assistance ngadto sa mga MNLF dependents. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Magtapok karong adlaw ang mga tourism officials ug establishment owners sa Rehiyon 9 alang sa unang Regional Tourism Summit sa Zamboanga City. Tuyo sa Tourism Summit nga makakuha og mga opinion ug ideas gikan sa tourism sector unsaon pagpalambo sa industriya sa turismo sa rehiyon. Nasugda na unta sa rehiyon ang ilang tinguha pagpalambo sa turismo sa wala pa mahitabo ang panagsangka sa MNLF Miswari faction ug tropa sa kagamahanan ni adtong Setyembre. Ang hitabo nakaapekto pag-ayo sa turismo sa Zamboanga City. Mipasaka sa presyo sa lana ang duha ka oil firms tungod sa pag-irog sa presyo niini sa international oil market. Giusbawan sa Shell ug PTT Philippines ang presyo sa ilang diesel ngadto sa 30 centavos matag litro. Kipaburot sab sa Shell ang presyo sa ilang kerosene ngadto sa 55 centavos matag litro. Walay labot sa increase sa presyo ang Bohol, Capiz, Aklan, Samar ug Leyte.
Gitala sa third quarter social weather station survey nga mius-us ang public satisfaction rating sa administrasyon ni Presidente Aquino lukup nasod. Labing dako nga pag-ubos na tala ngadto sa Kabisayan. Sigon sa SWS, mius-us gikan sa plus 76 o excellent ngadto sa plus 60 o very good na lang ang grado sa administrasyon ni Aquino ngadto sa Kabisayan. Matod sa SWS, gihimo ang survey ni atong September 20 hangtod 23, una pa nahitabo ang bagyong Yolanda sa Kabisayan. Dugang sa SWS, mas taas gihapon ang rating sa administrasyon ni Aquino, itandi sa mga niaging administrasyon. Hinuon gibutyag ni Presidential Communications Operations Office Secretary Sunny Coloma nga maningkamot ang gobyerno nga mapalambo ang ilang serbisyo. Anaa sa 1,200 ang respondents sa survey. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sarah Velasco. Giawag sa mga nagprotesta sa Thailand ang pagtukod og People's Council nga mohulip sa kasamtangang kagamhanan sa nasod. Kapin 160,000 ka mga tawo ang nagprotesta sa Government House bisan sa pagbungkag ni Prime Minister Yingluck Shinawatra sa Parliament ni adtong Lunes. Buot sab ni Shinawatra nga magpahigayon og snap election. Mga nagprotesta na nawagan alang sa paghulma og grupo nga maoy mo dumala sa nasod samtang ilang gipanawagan ang pagbiya ni Shinawatra gikan sa katungdanan. Matod sa gobyerno sa Thailand, himoon ang sayo nga parliament election karong Pebrero kung tugutan ni King Pumipon adunyade. Mutambong ang nagkalain-laing world leaders alang sa memorial service karong adlaw alang sa namatay nga kanhi South African President Nelson Mandela sa Johannesburg. Mibiya sa Estados Unidos sakay sa Air Force One sila si United States President Barack Obama, kanhi US President George Bush ug kanhi Secretary of State Hillary Clinton. Mutambong sab si kanhi US President Bill Clinton ug Jimmy Carter. Muadto sab sa memorial service si Vice President Jejomar Binay, isip representative ni Presidente Aquino. Mibiya si Binay kagabi padulong South Africa aron muhatag sa pasubo sa nasod alang kang Mandela. Dula 90 ka mga world leaders ang mosalmo sa memorial service nga himuon sa Soccer City Stadium sa Johannesburg. Namatay ang anti-apartheid icon nga si Nelson Mandela sa edad nga 95 ni atong December 5 tungod sa impeksyon sa baga. Ilubong ang iyang lawas sa iyang ancestral home sa Kuno karong December 15. Sarah Hilomen Velasco, Solar News. Banabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Medju. Matod sa pag-asa, hinay-hinay nang nawala ang tail end of a cold front nga nakaapekto sa Central Luzon. Tungod diini, hinay nga sa kasarangan ang pag-ulan sa Aurora. Doon sa mga pag-ulan sa Quezon ug sa Cagayan, Cordillera ug Ilocos Region tungod sa northeast monsoon kon amihan. Sigon sab sa pag-asa, ulanon sab ang Caraga ug ang ubang bahin sa Eastern Mindanao tungod sa trough of low pressure area. Sa ubang bahin sa nasod, mapanganuro nga dunay pag-ulan ug thunderstorms. Base sa Metro Weatherscape, katabsab ang mga pag-ulan sa Eastern ug Central Visayas tungod sa trough of low pressure area. Sa Luzon, ulanon ang Calapan, Lawag, Baguio City ug Tuguegarao apan maayo ang panahon sa Tagaytay, Legazpi, Puerto Princesa ug dito sa Metro Manila. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay sa thunderstorms sa Dumaguete ug Tagbilaran apan maayo ang panahon sa Metro Cebu, Iloilo ug Tacloban. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug dunay sa thunderstorm sa General Santos City. Apan maayo ang panahon sa Metro Davao, Cagayan de Oro ug Zamboanga. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Medju. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.